Happy Blessed Sunday mga ka-idol. Kung YouTube channel, Charcelyn. O dagang salamat sa pag-like, sa pag-video. Pasensyahin lang ko nyo mga ka-idol nga tagsara ko makapost. Kay medyo busy gamay sa trabaho. Kay dili lang music akong giatupag mga ka-idol. Pati pud sa panginabuhi na ako sa electronic, refrigeration. Mao na akong gitrabaho mga ka-idol. Mao na akong ginakabisihan. O usbon ako salamat kayo sa inyong pagsuporta. Sa karon naa ko'y 35,000 subscriber. Di ba? Palakpak mga ka-idol. Thank you kayo sa inyong suporta. O paningkamutan ako nga mas daghan pa kog ma-post nga mga video nga Bisaya version o original. Ana ng mga ka-idol, abangi lang ninyong inikahuman sa akong mga gipang buhat. Pero usahay pasensyahin ninyo kung dugay ko makapost kay medyo mawalagi busy sa trabaho. O sa tanan-tanan nga nag-subscribe sa ako thank you. Happy Blessed Sunday.